Queen of Heaven. Si Maria bagyod usa ka Queen of Heaven. Right na bagyod siya sa langit. Mao kini ang atong topic karon nga adlaw sa The Truth Bible Program. Si Pope Pius nagasulti siya nga si Maria usa ka Queen of Heaven sa iyang prayer sa Marian Year. Apan ang Bible katudlo ba kanato ni ani nga ranggo ni Maria? Atong tanawon ang Bible. Good news. Kay sa Bible na ay word nga Queen of Heaven sa Jeremiah chapter 44 verse 17. But we will certainly do whatsoever thing goeth forth out of our own mouth to burn incense unto the Queen of Heaven. Mga kaigsunan, kinsa man kining Queen of Heaven di ani. Kung basahon nimo sa passage, walay ginasulti kung kinsa kini nga Queen of Heaven ang girefer. Pero kung imong tan-awon, ang Ginoo nasuko sa mga tao kay nagsimba sila sa Queen of Heaven. Kung basahon nimo ang verse 22, so that the Lord could no longer bear because of the evil of your thoughts, of your doings. Pagsimba din nila kang Queen of Heaven is evil in the sight of God. And because of the abominations, kasuklam-suklam, abomination, which ye have committed, therefore is your land a desolation and an astonishment and a curse without an inhabitant as at this day. Tinonglo ang ilahang lugar. Ngano? Nasa verse 23. Because ye have burned incense, and because ye have sinned against the Lord. Kaya nag-burn sila incense para kang kinsa sa verse 17, Queen of Heaven. Para sa Queen of Heaven. Walay gisulti diri nga kini nga babae is si Maria ni. O kung gisulti man ni para kang Maria, nasuko ang Ginoo niya na. Pero ay kabalaka kay dili kini si Maria ha. Si Maria dili mao ang Queen of Heaven. Kung tun-an nimo, matud pa sa mga maalamon, ang Queen of Heaven nga girefer di ani mao ang goddess sa Babylon nga mao si Star. Dili kini si Maria. Ay kabalaka kay si Jesus sa Gospel sa Matthew, Mark, Luke, John. Wala pud na gihisgutan ni Jesus nga si Maria Queen of Heaven. Kung basahon po nimo ang sulat ni Apostle Paul, wala na si Jesus, aning time ni Apostle Paul, wala gahisgot si Paul nga si Mary, Queen of Heaven. Si Paul gahisgot usab sa future things. Kung basahon nimo ang Timothy, kung basahon nimo ang Corinthians. Pero wala siya nagsulti nga sa future life, si Maria maglingkod sa iyahang trono as the Queen of Heaven. Sa Book of Acts, si Maria dili Queen of Heaven. Kung basahon pud nimo sa Revelation sa chapter 21, 22, chapter 4, makita nimo diha ang mga thrones. Naay throne sa elders, naay throne sa God, pero walay throne sa Queen of Heaven. Naay king ang heaven, pero walay queen. May sunan kung si Maria usa pa ka Queen of Heaven, unta dito sa sulat ni Juan the Beloved sa Revelation, nauntay word dito nga throne for the Queen of Heaven. Pero absent ka na nga word, absent ka na nga idea. Mismo si Mary gani, wala nagsulti nga siya Queen of Heaven. Pero ngano kaha nga ang mga tao karong panahon na, gahisgot nga si Maria Queen of Heaven. Tungod manggod kay nahimo siyang mama ni Jesus. Yes, magigsunan, mother siya ni Jesus. Pero usa lamang siya ka instrumento para nga ang persona ni Kristo Jesus mahimong tao. Wala kini nag-elevate kang Mary ngadto sa pagka-Queen of Heaven. Pwede siya matawag nimo nga blessed among woman diri sa kalibutan, pero dili mo matawag nga Queen of Heaven. Sa langit aduna lamay king, pero walay queen. O basahon lagi nimo sa Revelation, dito sa mga gates na mga ngalan sa mga disipulo ni Kristo Jesus, na mga ngalan sa mga tribes sa Israel, pero walay ngalan ni Maria. Na ay throne sa mga, pero wala para kang Maria. May iso na nagpasabot kini nga si Maria dili Queen of Heaven. So akong palihog kaninyo, ayaw na simbaha si Maria as the Queen of Heaven. Ang atong simbahon mao lamang ang King of Kings and Lord of Lords. Si Maria usa lamang ka instrumento. Dapat tawgon ta siyang bulahan sa tanan nga babae. Ngano? Kay special siya. Gipili siya nga mahimong inahan ni Kristo Jesus. Pero wala ka na nagpasabot nga ato siyang alagaran
ato siyang simbahon. Kay matod pa sa Exodus Kapitulo 20, ayaw kamo pagbuhat og linilok. Ayaw kamo pagyukbo kanila o mag-alagad kanila. Kay ako nga Dios abughuan. Migsunan mao kini ang kamatuoran sa pulong sa Ginoo. Dili kini tungo-tumo kundi pulong kini sa Ginoo. Mao kini ang atong topic karon sa The Truth Bible Program. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Hinaot nga inyo kining i-share o inyo kining i-like nga video o kung galanto ka mo sa YouTube channel, pwede usab nga inyo kining i-subscribe. Kung mag-subscribe mo, manindot ka na. This is The Truth Bible Program. Daghang salamat.